like that, boom boom. Girl, I wanna put you up in my room. I wanna put you up against that room. Oh, you wanna pay to take it cool. Bapo na ng imong battle nut. Pero nga, naunsa naman ang imong kuan para dako yun imong grado. Kiki. Kampat mong good. Kagani. Kaya lagi kang pata kay para mo dako kay imong haraban ng i-assemble ko no hay nga naanay sulod dapat wala bi ang tanay sulod baya. Dapat na ako na isulod. Na imnon. Ya daw ko no ning kuan. Ya daw ning himuong kuan. Kanang para unsay yang unsa na flower base himuong flower or flower mo nila hang performance ta sa Filipino. Okay, isa dito sa iyo. Siglantaw ka tawa dito. Dayon. Ate, ang sama na siya dira ate. Sige na anak, kay maghimo na kag kuan dayon nak. Siya. Siya na mag-answer sa iyang module kay master na kay siya kay practice ni siya og lettering kay future engineer gid kuno ni siya gusto gid siya makahumag eskwela. Sumling magulang nga mo-react man. Kaganahan na ti? That's cute. Pero nga man. Kay tanaw si Polly oh. Ate panihapon ate kay ang naman? unya gibaw na ni itoy. Oo. Ay. Sabaday ni mo ra mag-problematic pamanggod. Nakulangan na siya. Ali? Ni trabaho sa kong anak. Sige naman ikaw ko na. Ani, module na siya. Musadlain pa na siya gagto sa iyang magulang dito. Munang halusoy ka humanan, dugay gid kay mahuman. Ano na iyang trabaho. Kine? Sige. Subscribe!